Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa balaang pulong. Balaang pulong sa atong Ginoong Kristo. Kay wala nay laing dalan karon sa kalibutan nga atong sundon mao ang atong Ginoong Kristo lamang. So, kumusta ka mo? Hinaot pa unta nga ang Dios kanunay magauban kanatong tanan. Sa atong pagtuon karon, atong itugyan ang tanan, magaampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon nga kami gihapon makatuon, makabasa, maantiguhan namo ang imong balaang pulong. Kay ang imong pulong makausab kanamo, makaabri sa among kasing-kasing. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw ang among magtutudlo karon. Hinaot unta nga among mahibaw-an nga dili kami magaampo sa Dios nga hinimo sa mga tao, kay ikaw lamang ang tinuod nga Ginoo nga buhi nga among ampuan. Ginoo, panalangina ang among pagtuon karon sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Atong hinumduman nga kining libro nga atong gitun-an karon sinulat ni Dr. Luke, may tungod sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa pagsugod gyud ug unsa man ang gisugo sa atong Ginoong Kristo. Dinhi sa libro nga mga buhat nga atong tun-an nga this is only a review sa atong gitun-an. Atong dili nato mahinumduman nga sa wala pa si Jesus may bayaw dito sa langit, misugo siya nga isabwag ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Acts chapter 1 verse 8 versikulo 8. Mao nay gisugo niya nga ang tanan mahibalo sa kinabuhi nga walay katapusan nga gikan lang sa gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo. Siya ang gisaad pipila na ka gatus katuig nga ang manluluwas moabot. So og si Jesus miingon nga ayaw mo og lakaw pagsabwag sa maayong balita kung dili mo makadawat sa Espiritu Santo. So nakadawat sila og ang nahitabo daghang misunod sa atong sa sermon ni San Pedro, o kung daghan ang misunod, daghan usab nga mga tawo nga gustong hunungon ang pagmantala sa maayong balita. Usana niini mao ang bantugan ni si San Pablo nga gusto giniya nga hunungon ang Kristyanismo, hunungon niya ang pagtudlo sa mga apostoles, sa mga disipulo. Gusto ginang hunungon kay mingon ang iyang paglantaw kini sila mga piki. Apan siya gigamit sa Ginoo. Na-converter siya o karon ato nang mabasahan nga tungod sa pagka-converter niya nga mituo siya og misalig nga si Jesus lamang ang manluluwas, nagsabwag na siya sa maayong balita sa tibuok Asia Minor. So kini karon mao ang ikatulo nga pagbisita niya sa pagmantala didto sa ubos sa Turkey. Iyang gibisita ang mga syudad, mga lungsod nga di na pwede ha mga Kristohanon. Ikatulo niyang pagbisita, ang iyang tuyo mao nga gusto niyang i-encourage, gusto niyang pahinumduman ang mga Kristohanon nga dili sila maluko sa mga Hudiyo. Kay ang nahitabo god kung bisan asa si San Pablo nga magsermon, ang mga Hudiyo usab musunod. Moingon sila kanang gitulo ni Pablo dili na tinuod. Dili tinuod nga si Jesus ang manluluwas. So iyang gipalambo sila ang mga tao. Mao nay usa sa mga reason nga siya nagbisita pag-usab sa mga syudad
nga iyang gitanom ang pulong sa Ginoo. Ipaligo niya. So kita mag-review na kita karon sa kapitulo 19 sa mga buhat. Just a review. Unsa man ni, naaba mo'y mahimduman o panalitay kini panyo, naaba mo'y mahimduman ang akong panyo makaayo ba og tao? Kung naay magkasakit, kung ilang kwaon ipunas ni ipon makaayo ba og patay kung ang usa ka tawo nga nayawaan mawala ba ang yawa? Dili na mahimo. Sa atong review, dinhay nahitabo nga gigamit sa Ginoo ang panyo ni San Pablo aron nga kung kinsa to'y mogamit sa iyang panyo maayo. Ang mga tawo nga nayawaan mawala ang yawa. Tungod ba na sa panyo ni San Pablo o tungod sa ilang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo? Tungod ba na kay naay gahom si San Pablo? Dili. So ayaw kita pagsalig sa usa ka butang nga makaayo. Ang magsalig lang ta sa atong Ginoong Hesukristo. So naana makita karon sa kapitulo 9. Just a review. Si San Pablo dito sa usa ka syudad nga Efeso. Sa English Ephesus. Gikan sa dito sa Ephesus, si San Pablo nakakita sa duha siya ka tuig didto nga nagsermon, nagtudlo may tungod sa kaluwasan nga pinaagi lang sa atong Ginoong Hesukristo. Og didto atong mahibaw-an nga si San Pablo nakahibalag og 12 ka tawo nga sumusunod apan nabautismuhan sila sa ngalan lamang ni San Juan. So I'm sorry. Tugnaw og jutay sa guwa karon, so naubo ko og jutay. Nagpala ko og mga snow. So usahay ubon ko kung na ako sugwa, sige kay tugnaw kayo. Pero anyways, ang nahitabo nga ang 12 ka mga tao nabunyagan sila sa ngalan lamang ni San Juan. So giusban siya pagbunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og sila nakadawat sa gahom, nakasulod ang Espiritu sa ilang kasing-kasing. So mao na nahitabo ato usab nga tan-awon sa gikan sa versikulo 11. Ang mga anak ni Isiva, that is in verse 11 sa kapitulo 19. Dito atong nakita nga talagsaon nga milagro. Kato kung giingon na nga kung kinsay magkasakit sa panahon ni San Pablo, gigamit nila ang panyo ni San Pablo aron nga maayo. That is in verse 12. So daghan nga ayo. And then ang nahitabo sa versikulo, ang nahitabo dinhay mikopya. Nakadungog sila sa gihimo ni San Pablo nga
makaayo sa mga tawo nga nasudlan og yawa og nagkasakit mamaayo. Gigamit nila ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. So adunay 7 ka tawo usab nga nga mag-alayo kunuhay sila, mga magic hero nga sila makaayo og mga tawo nga giyawaan. So ang ilang gihimo kining 7 ka mga igsoon dinay usa ka tawo nga nasudan og yawa og ilang gigamit ang ngalan ni Jesus. Nga mingon sila sa ngalan ni Jesus mawala na mo. Gigamit nila na. Kay bulo ka. And then kay bulo ka versikulo 13 atong basahon usab. Mga pipila ka nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilen sa mga yawa, misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gigamit nila nga sa ngalan ni Jesus mawala mo mga daotang espiritu. Miingon sila sa ngalan ni Jesus nga giwali ni Pablo gula diha. Makopya ba? Makopya ba na sa ubang mga tao kung wala ka gihatagan o wala ka gigamit sa Ginoo? Unsay nahitabo? Apan ang yawa, versikulo 15, apan ang yawa miingon kanila, nakaila ako kang Jesus o kang Pablo. Apan kinsa man kamo? Ang yawa di ay nahibalo sa atong Ginoong Kristo. Nahadlok kung basahon nato ang yawa mahadlok ni Jesus. So miingon ang yawa, wala ko kahibalo ninyo. Ako nahibalo ni Jesus. Uning San Pablo, kamo wala na ako nabawi. Unsay gihimo? Ang giyawaan sa versikulo 6, mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Nanalagan sila gikan sa iyang balay og pulos, samaran og hubo na. So kataw-an na ni Gusto kay kining mga tawa na nga 7 ka buok hubo, wala na sila karsones, wala na siguro uban, midalagan sila sa lungsod. So unsa may nahitabo? Ang tanang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo sa Efeso nakabalita niini og nalisan silang tanan o gipasudunggan pag-ayo ang ngalan sa Ginoo nga si Jesus. So mautoy na itabo. And then daghan sa mga nagsalamangka ang nagpadala sa ilang mga libro o gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang mga libro mibilig mga 50,000 ka plating kwarta. Dako ilang gisunog. So, ang prinsipyo ani nga kung ikaw nahibulo na sa kamatuoran, imong hunungon gyud. Kung ikaw nasudla na sa Espiritu Santo. Moadto na kita sa magsugod kita sa versikulo 21. Guys, abrihan nato ang Bible, ang atong Biblia sa mga buhat, kapitulo 19, versikulo 21. Basahon nato. Humani ining hitabo giniyahan sa Espiritu Santo kay kining mga buhat, ang mga buhat ni sa Espiritu Santo nga gigamit ang mga Kristiyanos, gigamit si San Pablo, gigamit ang mga Kristiyanos, mga tao nga nahimong Kristiyanos tungod sa gahom sa Espiritu Santo. So, humani ining hitabo giniyahan sa Espiritu Santo, si Pablo mihukom sa pag-agi sa Macedonia, kining Macedonia dito sa Greece, o sa Gracia, o sa paglahos ngadto sa Jerusalem, o yung plano, unya miingon siya, gikan dito, moadto usab ako sa Roma. Mao na iyang plano, nga gusto siya makaadto gyud sa Roma, kay daghamang mga Kristiyanos usab sa Roma. Gusto niyang makita sila. Gusto niyang mahibawan ang mga mahibalagan ang mga Kristiyanos dito sa Roma. Apan ang iyang plano,
dili ang plano sa Ginoo. Nakaadto siya sa Roma pero priso na siya. So, mo na yung plano. So ato usab mahibawan nga ang atong plano usahay dili plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo ang masunod, dili ang atong plano. Kita sayon lang kita magplano. Apan kinahanglan ang atong plano nga ang Dios ang atong daigon. Verse 22, Bosa gipadala niya ang duha sa iyang mga katabang nga si Timoteo ug si Erastus ngadto sa Macedonia, samtang siya nagpabilin sa dugay-dugay sa lalawigan sa Asia. Kini ang giingon nga Asia Minor. Kung tan-aw nato ang mapa, ubos ni siya sa Turkey. Sa unang panahon, mga sikat ning mga syudad, dakang mga syudad dinha. Karon ang atong makita mga daot-daot, mga bato nga guba na. So dili na ni sila pareho sa unang panahon. Apan sa panahon sa pagbisita ni San Pablo, mga dagko ni silang mga syudad. So dito siya sa lalawigan sa Asia Minor, dili na Asia sa China, sa Philippines, Bangkok, Taiwan, dito ni sa unang panahon Asia Minor, mao nang lugar nga bisita ni San Pablo. Niining panahon na di ay dakong kasamok sa Efeso mahitungod sa dalan. Unsay nahitabo niining versikulo 23, niining panahon na di ay dakong kasamok, sunasamok ang syudad. Mahitungod sa capital letter tungod sa dalan. Kinsa maning dalan nga gisulat ni Dr. Lucas tungod sa dalan. Nasamok ang syudad sa Efeso, dako kay ning syudad, nasamok sila tungod sa dalan. Kini ang dalan buot ipasabot mao si Jesus ug ang iyang mga sumusunod. Ang mga sumusunod ni Jesus, ang gingalan nila ang dalan. Nebulo na mo karon nga ang Kristohanon sa unang panahon giingon mga dalan sila sumusunod ni Jesus. Nganuman nga bantugan sila na popular, na imong famous, nga kini sila mga Kristohanon sumusunod sa dalan. Kay si Jesus man ang dalan. Si Jesus miingon nga ako ang dalan. Ako ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Muagi sila ni Jesus usa makaadto didto sa amahan. So mauna nga siya ang dalan. Si Jesus miingon, I am the way, the truth, and the life. No one can enter heaven except through me. So maunay famous sila dito. Wala na may laing dalan. Karon din sa kalibutan, nahibalo ko. Daghang mga dalan. Ang ubang dalan si Jesus miingon nga daghang dalan. Ang dalan sa impyerno, miingon si Jesus, dako kaayo. Ang dalan sa kinabuhing walay katapusan, gamay kaayo. Miingon siya, daghan kayong musunod moagi sa dalan nga dako. Jutay lang ang moagi sa dalan nga gamay. Mao'y iyang gisulti. So, verse 23, naggulo sila, nasamok tungod sa dalan, tungod sa pag-evangelize, tungod sa pag-sermon ni San Pablo. May tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Nasamok ang mga tao. Mao na ang pulong sa Ginoo makadisturbo sa mga tao. Verse 24, kay may usa ka platero mura ni siya og negosyante ba na nga gahimo og Dios nagahimo og estatwa. So nagreklamo siya nganuman. Ining panahon na diay dakong kasamok sa Efeso may tungod sa dalan. Verse 24, kay may usa ka platero nga ginganlag Demetrio.
nga namuhat og mga modelong plata sa templo sa diyosa nga si Diana. Og nakasapi pag-ayo ang mga trabador tungod sa maong patigayon, tungod sa negosyo. Kining syudad sa Efeso, naa sila'y usa ka dakong building, templo ni Diana. Miingon sila, one of the 7 wonders of the world. Dako kaayo ning simbahan nga gihimo dito, templo. Mas dako pa ni sa templo dito sa Roma, templo ni San Pedro. Dako pa ni sa templo dito sa Greece, sa Athens, Greece. Dako kaayo ni. So mao ni sentro sa ilang simbahan. Kining simbahan nag-ampo sila usa ka babae nga diyosa, si Diana. Miampo sila ana. So pila na kagatos ka tuig nga giampuan nila na. Daghang mga taong moadto didto og mopalit og Diyos ni Diana. Dako kay negosyo sila. Nakakwarta sila, daghang kwarta siguro kung naa pa nay sakiran sa unang panahon, na siguro sila dako kay Yamaha, na siguro sila gwapo kayo nga SUV. Nakakwarta sila tungod kay nagbaligya. Og kini si Diana ang ilang giampuan, usa ni siya ka meteorites nga nahulog og ila ni silang gihimo nga estatwa, usa ka estatwa sa usa ka babae nga daghang kaayong tutoy. Kana makita karon na sa museum dito sa Roma. Ila ning gaampuan, daghang kay mga taong mamalit, so mao ni problema nila. Nakakwarta sila. Verse 25, bosa iyang gitigom ang mga trabahador, uban ni atong sama kanilag pangita o giingnan. Nagmeeting siya kay adunay seryosong nahitabo sa ilang negosyo. Insya, mga kaigsuunan, nasayod kamo nga ang atong kauswagan nagagikan ni ining pangitaa. Pangitaa, pagbaligya nila og Diyos. So nauswag sila, nadato sila, dako ang balay, na ay SUV, na ay Yamaha, motorsiklo, tingali. Verse 25, nakita ninyo og nadungog ang gihimo niining tawhana nga ginganlag Pablo. So minsan nakadungog mo kung unsay nay gisulti ni Pablo. Unsa may gisulti ni Pablo? Nagsulti siya may tungod sa kaluwasan nga naa lang sa atong Ginoong Hesukristo, dili sa mga Diyos nga gihimo nila. Og mingon siya, nakita ninyo og nadungog. This is verse 26. Nining tawhana ginganlag Pablo. So karon ilang gimahayan si Pablo nga jutay nalay mupalit sa ilang mga Diyos. Ginganlag Pablo. Nag-ingon siya, mao ni mensahe ni Pablo. Nag-ingon siya nga ang mga Diyos nga gibuhat sa mga tawo dili tinuod nga mga Diyos. Ug dahan siya nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibuok lalawigan sa Asia. So, dinhi nagreklamo siya. Ang atong negosyo na problema kaayo, mahimutang pobre ani, kay wala na may mopalit sa ilang Diyos. Kay unsa may giingon ni Pablo, unsa may pagtuo ni Pablo. Ikaw ako mituo ni San Pablo. Kung unsa may iyang gitudlo, ang iyang gitudlo pareha ba sa imuha o pareha ba sa ako O unsa may gitudlo ni San Pablo. Miingon siya, ang gitudlo, miingon siya nga ang mga Diyos nga gibuhat sa mga tao dili tinuod nga mga Diyos.
ug dahan siya nakabig dinhi sa Efeso ug hapit sa tibok lalawigan sa Asia. Minsa kanang mga Dios nga gihimo lang sa kamot, dili na tinuod nga Ginoo. Mao nay sermon ni San Pablo. Kung basahon nimo ang tibuok nga pagtulot ni Pablo, basahon nimo ang libro nga Ephesians, Colossians, Corinthians, di na ato makita ang tanan. Verse 27, busa amin siya, karon peligro nga ang atong pangita makabaton og ngilad nga dungog. Ug dili kay kini lamang kundili hasta usab ang templo sa bantugang diyosa nga si Diana. Dili na magpaulos og mahanaw ang kabantog sa diyosa nga gisimba sa tanan dinhi sa Asia o sa tibuok kalibutan. Minsa, madaot na ang atong pag-ampo ni Diana. Madaot na sa tibuok kalibutan tungod sa gisermon ni San Pablo. Naka-epekto sa mga tao. Ang maayong balita nga gisermon ni San Pablo. Just a reminder, pahinumduman unsa man ang maayong balita nga gisulti ni San Pablo. Miingon siya nga ang manluluwas, ang ngalan sa manluluwas mao si Jesus nga mianhi dinhi nagpakamatay dito sa Kalbaryo. Kung kinsa katong mutuo mosalig sa gihimo ni Jesus, maluwas. Mao na iyang sermon. Insya, dili ng mga Diyos nakapausob sa mga tao. Una-una ang negosyo nila mabankrupt tungod sa gisermon ni San Pablo. Nakausob sa kasing-kasing. Nahibulo usab ako nga daghang mga tao nga sirado ang kasing-kasing. Bisag unsa imong himuon, walay mahimo. Moingon sila nga mauni akong gituuhan, mauni gituuhan sa akong mga lula, sa among amahan, inahan, dili na ako ni Osbon. Sirado. Nahimo ng buta sa kamatuoran. So, unsa man siguro may tabo, kini ang sermon, ang pulong sa Ginoo nakapausob sa tibuok kalibutan. Miingon sila sa tibuok kalibutan makausob. Karon atong tan-awon ang Pilipinas. Mausob ba siguro kung ang mga barrio captain, mga mayor, gobernador, representante, mga senator, presidente nato, kung abrihan nilang ilang kasing-kasing nga pasudlon ang pulong sa Ginoo, posible ba nga mawala o madyutay ang mga buaya? Nausob ang kalibutan, nausob ang ilang syudad tungod sa pulong sa Ginoo. Makausab ba siguro ang pulong sa Ginoo sa atong mga leaders sa Pilipinas? Makausob ba siguro sa mga tao? Dinhi atong makita nga ang pulong sa Ginoo makausob sa mga tao. Posible siguro dinhi, wala ko kay balo. Posible siguro ang mga tao nausob sila nga ilang gigasto ang ilang kwarta dili sa mga Diyos, kundili gigasto na siguro sa ilang familia. Posible siguro kay nausob na sila sa unang panahon usab, adunay mga dili maayong mga gibuhat, giusob na usab na. Nausob. Posible usab nga ang pulong sa Ginoo makausab sa mga tao. Kung ang mga tao nag-drugs, mausob siya sa pulong sa Ginoo. Kung ang mga tao nga gigasto lang ang ilang kwarta sa mga sabong, sa hantak, o sa uban pa, mausob ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo makausab sa mga pamilya, makausab
sa atong nasyon, makausab sa atong society ang pulong sa Ginoo. Dinhi atong makita nga nausob sila. And then sa verse 28, sa pagkadungog niini sa mga tao, naglagot sila pag-ayo og naninggit. Gamhanan si Diana sa Efeso. Gamhanan si Diana sa Efeso. Og mikaylap ang kagubot tibuok syudad. Sa tibuok syudad sa Efeso, mikaylap ang kagulo. Unya si Gayo o si Aristarco, ang mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw, gidakop sa mga tawo o gidala ngadto sa teatro. Sa theater, gidala sila. Si Pablo mismo buot musulti sa mga tawo, apan gipugan siya sa mga magtotoo. Yung sila, Pablo, ayaw adto dito peligro na, daghang mga taong nasuko o gusto o dili na makahunahunag maayo. Ang gusto nila nga patyon ka. Pipila sa mga namunuan sa lalawigan nga mga higala ni Pablo ang nagpadala kaniya og mensahe nga naghangyo nga dili siya moadto sa teatro. Ayaw adto dito kay mamiligro ka. Nining higayuna, ang mga tao nagkagubot og nag-iyahay og singgit og kadaghanan kanila wala masayod nganong nagkatigom sila didto. Verse 23, pipila kanila nagtuo nga si Alejandro maoy hinungdan sa kasamok tungod kay siya man ang gipaatubang sa mga Hudiyo ngadto sa katawhan. Unya misinya si Alejandro og naninguha sa paghatag sa katin-awan ngadto sa mga tao. Apan sa dihang nahibuloan nila nga Hudiyo di ay siya, naninggit silang tanan sulod sa mga 2 ka oras. Ang singgit nila, gamhanan si Diana sa Efeso. Gamhanan si Diana sa Efeso. Sa katapusan, ang sekretaryo sa lungsod nakapahilom na gayud sa mga tao. Mingon siya kanila, mga taga Efeso. Ang tanan nasayod nga ang Efeso mao ang magbalantay sa templo, sa gamhanang Diana o sa sagradong bato nga nahulog gikan sa langit. Meteorite di ani wala sila kay bulo. Walay makalimod ni ini. Busa, kalma lang ug ayaw kamo pag pinutong. Verse 37, gidala ninyo dinhi kining mga tawhana bisan kun wala sila mangawat sa mga templo ni magpasipala sa atong Diyosa. Busa kung si Demetrio ug iyang mga trabahador may sumbong batok kang bisan kinsa aduna kitay hukmanan og mga namunuan nga ilang kasumbugan. So sa unang panahon di na anay mga judges usab, na anay mga prosecutor. Apan kun aduna kamoy problema, husayon kini diha sa naandan nga tigom sa mga lungsuranon. Kay malagmit nga kita pasanginlan sa kagubot sa nahitabo. Karon wala kitay igong katarungan nga ikahatag mahitungod niini. Human makasulti niini ang sekretaryo sa lungsod, gipapauli niya ang mga tao. So, ang leader sa lungsod sa syudad concern nag husto nga mahimong riot, daghang magulo na ang syudad nila. Yung siya, kalma lang tanan, kitang tanan dire. Kay kung may bawaan ni sa mga Romano nga kita nag-riot, nagkagubot, mamiligro ta. So maayo iyang nahatagan, nagipakalma niya ang mga tao. So, dini nahuman ang versikulo, ang kapitulo 49 o kapitulo 19, versikulo 41. So, unsa may atong mahibawaan ani? Unsa may prinsipyo nga atong makuha nining kapitulo 19? Atong makita dinhi nga ang pulong sa Ginoo makausab sa tao. Ang nahitabo po ni Pablo, dinhay mga tao usab nga
wala mutuo sa pulong sa Ginoo. Ug iyang gibiyaan katong mga tawhana, iyang gidala ang mga tao nga gusto nga abri ang kasing-kasing. Yung sila, kamo sirado, dili nako usikan ang akong panahon ninyo kay sirado mo. Dini nako gamiton sa mga tao nga gusto sa pulong sa Ginoo. So ila siya iyang gitudluan sila duha ka tuig ug kabulumog unsay nahitabo. Ang tibuok lalawigan sa Efeso nakadungog sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, kining mga tawhana nga nakadungog sa pulong sa Dios na usab ug sila usab nag-share, ila usab nga gisultihan ang ubang mga tawo may tungod sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo makapausab sa tao, makausab sa society. Mao na ang pulong sa Ginoo. Mag-ampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong pulong nga mao'y mutuktok sa among kasing-kasing nga makausob, maka-change kanamo. Ginoo, daghang salamat sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.